Gipungan na nila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang disbursement voucher alang sa napo ka mga tactical helmets nga na-deliver ngadto sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang matag helmet mo kantidad og 45,000 ka pesos. Si Luan Mirondina sa report. Gipatawag kaganihang buntag ni Mayor Junard Ahong Chan ang pangu sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, Andy Berami, human madiskubrihi sa iyang legal team ang disbursement voucher nga pirmahanan sa mayor nga moabot sa 451,039 pesos and 40 centavos. Gusto sa mayor nga personal niyang matanaw ang hitsura ni ining gikatahong heavy duty search and rescue tactical helmet tungod kay moabot sa 45,103.94 pesos ang matagusan ni ini. Atong gipahold ni siya kay sigurado ako na may makapirma. Sa tanang disbursement karon atong gipa-review sa atong team before nako sainan ang maong cheque. Setyembre 2018, gikatahong na-award kini ngadto sa Jumara Enterprises and Marketing Corporation ug na-deliver niadtong Nobyembre 26, 2018. Base sa pag Google sa dito sa accounting department, ang pinakamahal nga helmet US made is just only 16,000 pesos. Mana na sobrara ang presyo na 45,000. Because of the glaring dako na kayang presyo, ultimately mabot sa approving authority kay kani dako na mag value more than 100,000 si mayor mo approve. But at this level maka-question siya nga anong ani man kada ka ang unit price. So pwede niya ipa-review. Gipasabot ni Berami ang specs sa naasoing heavy duty search and rescue tactical helmet ug kun asa nila kini gamiton. Pwede na siya kapabol o katong night vision goggles diri. Pero wa si appeal kay mas mahal. Wala appeal presyo to. Wala night vision. Ang po na siya kung kapabol siya utang. Nya ang iyang material is made with high strength Lexan polycarbonate copolymer shell engineered for low temperature impact strength. Apan wa makumbinsi ang mayor o gisusi niini ang buhatan sa DRRM aron makita ang siyampa ka mga helmet nga dugang na deliver. So delivered by November. Human niini gipatawag sa mayor ang mga naglangkob sa Bids and Awards Committee. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.